purgatorio na pod. Sayop kuno matod pa sa mga protestante, sayop kuno ang panudlo o pagtulun-an nato mga Katoliko nga purgatorio o kanang pagampo sa mga minatay kay dili kuno mabasa sa Biblia. Basta dili kuno mabasa sa Biblia sayop. Ari ra gud mo, paminaw ra gud mo, labi na kamong mga protestante nga pataka lag supak-supak. Paminaw mo sa pagtulun-an sa Katoliko. Studihin ninyo aron dili mo magpataka og supak ha. Ari paminaw mo tarong. Kay mubo ra kay ni ako ang tubag pero mas tin-aw pa ni og mas klaro pa ni sa tubig sa butong. Busa paminaw mo tarong. Ang purgatorio ikatulo kana nga lugar nga mahimong adtuan sa mga kalag sa mga namatay. Klaro na nga mabasa ug masabot diha sa sulat ni San Pedro sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 19. Ingon din atong basahon. Diha sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. So ang gisgutan din ato ning iatras nato sa 8 si Ginoong Hesukristo ni ang miadto sa espiritu nga nabilanggo. Atong basahon sa 18. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron magdala ngadto sa Dios, aron magdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tao apan gibanhaw diha sa espiritu. Diha sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. So klaro kaayo nga dunay bilangguan sa mga espiritu. Ug dili kini siya langit kay ang langit dili man silot. Ug dili po ni siya impierno kay ang impierno silot man nga wala nay katapusan. Busa gitawag kini sa simbahang Katoliko, gitawag kini og purgatorio nga nagpasabot og lugar nga linisanan diin adto hinluan ang mga kalag sa mga nangamatay nga adunay gagmay mga sala. But ipasabot nga ang espiritu nga nabilanggo duna pay kagawasan. Aminaw tarong atong timan-an kanunay nga walay makasulod sa langit bisan kinsa nga adunay bisan gamayng buling sa sala. Gipadayag kapitulo 21 bersikulo 27. Ug timan-i usab nga ang Dios matarong nga maghukom. Salmo kapitulo 7 bersikulo 11. Busa kung walay bilangguan sa espiritu o walay lugar nga linisanan, maimpierno di ay tanang tao kay kung parehas ra ang silot. Kay ang tanang tao makasasala man. So kung kay wala may bisan kinsa mga makasulod sa langit nga dunay bisan gamay lang nga sala. Masala maimpierno di ang tanang tao. Kung parihas ra og silot ang naghimo og dagko o gagmayng sala. Kay ang tanang tao makasasala man. Di ba? Dili gina mahimo. Kay sa Salmo 7 bersikulo 11, ang Dios matarong nga maghukom. Aminaw tarong. Diha sa New Testament, klaro nga gipahayag sa Dios nga dunay sala nga kinahanglang iampo. Naa sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 16 ngadto sa 17 atong masahon. Gingon din kung may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga nakasala apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon,
kinahanglan magampo siya sa Dios, hatagan sa Dios ug kinabuhi ang maong magtotoo. Kini alang lamang niadtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apad adunay sala nga mosangpot gayud sa kamatayon ug dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili mosangpot sa kamatayon. So, ato ning tagsa-tagsaon aron masabtan, paminawag tarong mga kahigalaan nakong mga magsusupak. Ang giingon nga sala nga dili mosangpot sa kamatayon, nagpasabot na sa sala nga dili makaimperno. Ug ang giingon nga kinahanglan nga magampo siya sa Dios, nagpasabot na nga dunay sala sa namatay nga mahimo pang iampo sa mga buhi. Muna ang buot ipasabot. Ug ang giingon nga kining giingon nga hatagan sa Dios og kinabuhi ang magtotoo, nagpasabot kana nga makasulod pa sa langit ang maong kalag, tungod kay ang langit kinabuhing dayon. Ug ang giingon usab nga sala nga mosangpot sa kamatayon ug dili na kinahanglang magampo pa alang niini, nagpasabot kini nga sala nga makaimperno ug dili na kinahanglang iampo, tungod kay ang imperno silot nga walay katapusan. Sa ato pa wala nay kaluwasan. Mao na ang gipasabot sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 46. Karon, kung inyo ginang supakon, mangutana ko ninyo, unsa man kanang lugara ang gisgutan sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18? Kung dili na siya purgatorio, kung dili na siya kanang bilangguan sa espiritu nga gisgutan diha sa unang Pedro 3:18, kung dili na purgatorio, unsa man ang lugara? Ikaduhang pangutana, kung walay purgatorio, unsa man di ay ang ipasabot ni San Juan diha siyang sulat sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 16 nga dunay sala nga dili ikamatay o dunay sala nga ikamatay? Palihog ko nog tubag ana. Di gani mo makatubag, ayaw mo patugag supak-supak, kay wala mo makasabot sa butang nga inyong gisupak. Usbo na kong pangutana ha. Kung inyo yung supakon ang pagtulunan namong purgatorio, unsa may gipasabot ni anang gisulat ni San Pedro sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18 nga bilangguan sa espiritu, bilangguan sa mga espiritu. Unsa man ang lugara kung dili na purgatorio? Ikaduhang pangutana, kung walay purgatorio, unsa man di ay ang gipasabot ni San Juan sa iyang sulat sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 16 nga dunay sala nga dili ikamatay o dunay sala nga ikamatay? Tubaga daw na palihog. Daghang salamat. God bless. Unya palihog og share aning video.